Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, ang Department of Agriculture kay hinumduman, may pahibaw nga pwede kasab kuno mamahimong alternatibo sa karning baboy ang rabbit meat. Unsa bagyod ka daghan ang midawat ni ining rabbit meat nga kanon, bukas basab ang mga sugbuanon ni ini. O kumustahon sab nato mga kapuso kining pagpamuhi og rabbit dinhi sa ato. Karong buntaga mga kapuso, mga sakop ni sila sa Cebu Rabbit Meat Racers. Makauban nato karong buntaga si Christian Antiligando, Jay Rabla ug Clyde Sudario. Good morning, sir. Good morning, sir. Thank you so much for joining us this morning. Sir, can you tell us more about your grupo muna, sir, kaning Cebu Rabbit Meat Racers? Tungod manggod, nabuo ng grupo kay ginarespeto po na mga pet lovers. Kay di mi gusto magsigig post about pagluto sa rabbit kay, of course, ginauna po na mga pet keeper. Unsa ka kalisod, sir, or kasayon pag pamuhi og rabbit? Ayun na sir, mura nag A and B. Lawag buntag, lawag gabi, diyan. That's it. Finish. Finish, diba, boss? Mura reg low maintenance din. Sir, ngano man, sir, kanang mabiyaan ra gyud ay mapasagdan ra? Mas prefer sa rabbit ang biyaan sila kontra sa sige sila kasi manon. I notice na kagigunitan nga rabbit diha, Sir Jay. Ay paila-ila kuno namo ni imo ning pet. Mao ni ang pangalan to nga klase sa breed nga rabbit, Lionhead. O ang pangalan si Butchok. So kini si Butchok, sir, nga imong gigunitan, Sir Jay. Unsa man di siya? Pang meat, pang pet? Good for pet. Fancy rabbit siya, fancy rabbit. Naghisgot naman siya og pet. So of course, daghang mga bata madani gyud kay kinsa man pagka-cute magyud kayo po sa mga rabbit. Pero doon na po kani mga rabbit nga atong na raise na breed for meat consumption. Sir. Ipakita. Tara, sir. So mao ni siya ang kanang type of rabbit nga atong gibuhi para sa meat, especially for meat kay tungod sa iyang timbang o kanang meat sa niya. Yung size. And sa size o ang presyo, dakoy kalayaan. So magkadaghan ang supply, maybe sometime nga makabarato ta sa rabbit meat. Presyo, naghisgot magkag-presyo, sir, pilay presyo man sa rabbit. Nasa 450 to 700 ang Dress na siya. marketing price sa rabbit meat. You said nga nagka-daghan pud ang demand karong panahon na, sir. Unsa day kabag-uhan kumpara kani adto, sir? Actually, sir, kani Cebu ra man jud or Visayas region ra ang dili kayo nga naka-trend. Sa Luzon part, sir, alingaw-ngaw na kini rabbit, sir. Daghan-dagong rabbit breeders dito or meat racer dito. Pero malagi, sir, kami nabalik tungod lang sa nabash si Sir Jay, nabalakan namin sa among supply kay nahurot jud among stock sa rabbit, sir, kay sa kadaghan na intriga. So tanaw gyud ninyo, sir, di pa gyud kayo that accepted dinhi sa ato ang rabbit meat, ang pagkaon sa rabbit? Sa pagkakamal mo dili pa jud kay mas daghan pa ang wala na educate about sa rabbit meat. Kuan sir, ang rabbit manggod sa ato, sir, tabu. Then na-known na siya as for pet, but based on the history, sir, ang rabbit gidala diri sa Peace Corps or mga religious missionary para i-elevate ang scarcity sa meat. Labi na tungod sa issue, sir, sa ASF, African Swine Fever, ingon ang DA nga mamaayo kuno nga alternative kining rabbit meat sa baboy kay basi magkuwang kuno ang supply, sir. Sa tan-aw ninyo ana. Actually, sir, at tinuod na, sir, kay some part of Luzon, sir, ginabawal na magpan sa baboy kay tungod na ng swine flu. So, ang mga baboyan dito, sir, mga dagkong company, sir, wala ta nagtawag og backyard, ni-switch sila rabbit farming. Kay pakita nila nga less ang effort pero grabe input, grabe kita. Okay, to cap this off, sir, makailan kong mga mensahe ninyo tagsa-tagsa sa mga tao basig na mo'y gustong mas ipapasabot pa sa katawhan nato ron. So sa atong naibawan ang rabbit kay gidala sa Pilipinas to elevate the scarcity. So hantod karon ang goal gyapon ang mga Cebu Meat Racers na i-elevate gyapon ang scarcity. Dili pa daan na mas napuna ang atong supply sa pagkaon. So ang ato lang ang pagdawat sa benefits sa enjoyment sa pagbuhi sa rabbit. Alright, thank you so much, sir, sa pagpaambit sa inyong storya o paghatag sab o katinawan sa atong mga viewers, si Christian, si Jay o si Clyde. Mga sakop ang kapuso sa Cebu Rabbit Meat Racers. Daghan kayong salamat. Merry Christmas ninyo, sir. Merry Christmas po, Zico.
Bye. Thank you.